broadcaster ng Pilipinas. Oras 7 minutos pasado alas 12. EYLA. Balita sa alas 12. Lapas na asoy sa mga pagkitabo. Ikan sa upat na suot sa kalibutan. Ihipos o gimantayan sa kinatibukang pwersa sa labing tinamod o tinahod na Radio News Organization sa Subo. EYLA. EYLA. Balita sa alas 12. Balita sa alas 12. Naguna sa itong mga balita sa alas 12. Presidente Bongbong Marcos may deliver na og speech sa atubangan sa mga delegado sa ABAC meeting diha sa Casino Resort diha sa Dakbayan o diha sa SRP. Colonel Romelo Chabe magpabilin sa Cebu Provincial Police Office pending sa official communication gikan sa Campo Crame kini taliwa sa giingon nga kalambigitan niya sa illegal nga o sa illegal drugs. Samtang niya sa kababae gayong gikidnap o nagibuhian dito sa Balamban. Sa mga balita gikan sa kauluhan ug sa ubang bahin sa nasod. Justice Secretary Jesus Crispin Remulla nagduda nga dunay dugang mass graves sa diasud sa New Bilibid Prison. Sa gawasan nasod, kanhi US President Donald Trump nagatubang og bag-ong mga kaso samtang nagsaka ang iyang legal problem nunod siyang tinguha nga makabalik sa White House. Kadto mo'y nag-una sa ato mga balita sa alas 12. May kala Sugbo, Kabisayan ug Mindanao, mayong Udto, kini si Jhunnex Napallacan uban sa mga sakop sa DYLA News Team mohatod sa itong mga balita. Ang unang bahin gihatod sa may kabubuton sa Oriental Port and Allied Services Corporation, OPASCOR. Basta OPASCOR, sure ang future sa mga trabahador. Ang kakugi maghatag yud og swerte. Human sa daghang katuigan, pagtrabaho sa pantalan, pagpato sa singot, paghingos og abog, pag-alsa sa lain-laing mga kargamento. Niabot gyud ang panahon nga napanag-iya na sa mga mamumuo ang Oriental Port and Allied Services Corporation o PASCOR, ang giilang labing malampuson nga workers enterprise sa tibuok kapupudan o PASCOR, ang exclusive nga cargo handling service provider sa Cebu International Port kon CIP, usa na ka world-class port operator o PASCOR, usa ka kamatuoran nga mga kapos nga anak sa singot may katakos ug kaalam pagduma og mga dagkong negosyo nga naghatag kanila og desenteng panginabuhian ug pamilya. Basta o PASCOR, sure ang future sa mga trabahador. Minutos na pasado alas 12 o karon sa detalye sa atong mga balita.
Si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos naroon diri sa Sugbo alang sa dako nga kalihukan. Ni deliver siya og mensahe sa Asia Pacific Economic Cooperation APEC Business Advisory Council kun ABAC diha ni sa New Star Casino Resort diha sa South Road Properties kun SRP diri sa Dakbayan sa Sugbo. Si Presidente Marcos gipaabot sab nga mo deliver og mensahe atol ni sa inauguration sa National Museum diha sa ang kanhi Malacañang sa Sugbo diri likod sa Plaza Independencia. Hugot ang seguridad nga gipatuman sa kapulisan. Baguhay lang ni deliver si Presidente Marcos sa iyang nga mensahe tubangan sa ABAC delegates din sobra 150 ka mga delegado ang naa karon diha nagtapok ang ABAC meeting gisugda ni kaghapon og matapos og mga adlaw. Ani ang kabahin sa pamahayag ni Presidente Marcos. It is a privilege for me to come and welcome you all on behalf of Filipinos here in Cebu and in the rest of the country. And as they say here locally, maayong pag-abot or happy arrival in our great appreciation for the long way you took to come here to be with us for this meeting. Comfortable in numbers as we all are, 17, 31, 10 carry significant meaning to us. Not as the lucky combination of a game of roulette, just a few steps from where we are here at New Star. Rather, these represent the words of the number of times the words equity, sustainability, and opportunity are mentioned in the main body of the Philippine Development Plan. That does not even count the adjectival or other speech parts. For the Philippines, there is no more relevant theme for this year's third APEC Business Advisory Council meeting. The last time I spoke before this audience at the APEC CEO Summit in Bangkok last year, I highlighted the need to accelerate our efforts to address structural and policy issues with a view to enabling rapid economic recovery and growth in a swift and sustained manner that creates jobs, draws more people into the mainstream economy, and reduces poverty and inequality. I also underscored that critical to this effort is our cooperation on issues such as food security, health systems, and of course, climate change. What should underpin all of these lofty goals towards equity, both within and across our economies? In the Philippines, our long-term ambition natin 2040, or our ambition for 2040, envisages comfortable, secure, and strongly rooted Filipinos where no one is poor or left behind. We aim to achieve this through, amongst others, strengthening agriculture and food production, industrialization, connectivity, and supply chains. Driving growth through tourism, through trade, urban development, providing high-impact social services for health, education, skills uptake, and targeted support. Building climate-resilient and green infrastructure that will only sustain that will not only sustain our economic growth, but will also trickle welfare effects down to our most underserved sectors and those with untapped economic potential. We have quickly mobilized and targeted our efforts to address the needs of the most disadvantaged segments of our society. In food security and nutrition, we have rolled out food stamps to quell hunger and thus boost productivity, and reintroduced nutrition programs in schools so that our students can focus on learning. On top of our programs to provide agricultural lands to youth committed to contribute to our efforts in resilient and sustainable food production, our new Agrarian Emancipation Act has condoned the debts of over 610,000 farmers in our commitment to equitable land distribution. Our efforts will not waver until we will have broadened the provision of credit facilities and other support services, upgraded the skills of our farmers, and have provided high technology equipment and facilities, and connected them to demand sources through more and better farm-to-market roads and farm-to-consumer markets.
We welcome the recommendations of ABAC in your 2022 report to APEC economic leaders, which includes fostering a sustainable and resilient food system through, among many others, enabling a meaningful and effective partnership with the private sector. Last year, we established the Private Sector Advisory Council, or the PSAC, to strengthen the voice and contributions of our private sector in government programs and initiatives in order to expedite the achievement of our economic objectives in recognition of the pivotal role of the business sector in this country's growth trajectory. Just like ABAC has work streams, one of our priority areas in PSAC is scaling up agriculture and cooperation between the private sector and the government to enhance food security by introducing programs that will help our farmers and those in the food value chain, such as digital farming methods and supply chain improvement strategies. Now, while our economies have common food security issues, there are other issues that are nuanced according to our unique conditions, our unique priorities, our different policies. For us, developing this sector means overcoming geographic limitations by strengthening logistics and connectivity, building resilient technologies compatible with our climate and harvest seasons, advancing research and development and agricultural innovation, and also scaling up our production and productivity through the mainstreaming of digital technologies, data, and automation in this traditionally labor and capital-intensive sector. Effective cooperation in this regard demands cognizance of the unique challenges and opportunities in our respective economies so that we can carve a way forward toward the achievement of our collective goals. It is for this reason that I commend the ABAC Philippines for hosting ABAC here, as I urge ABAC members to not only find inspiration from the surroundings to accomplish the deliverables that you have set out in the agenda of your respective working groups, but to also leverage the tools available at your disposal to find a common understanding, be it through the formal and informal sessions, discussions with guests and experts, or interactions with locals, which this excellently organized meeting has quite neatly lined up. In line with the recommendations of ABAC, as we engage with the business community, technical cooperation and capacity building play pivotal roles in ensuring that our economies are capacitated to implement our agreements, hasten our development by learning from each other's expertise and experience, and for us to ultimately find complementarities in our economies to not only strengthen our regional value chains, but also create new markets and opportunities and foster equitable growth. A recent study by McKinsey reveals that the business sector contributes up to 72% of GDP, and this is triple the value in 1960, with companies now accounting for 85% of technology investment and labor productivity growth. Like how much of economic growth comes from the business sector, should economies wish to drive economic reforms and structural policy shifts, much of the momentum will also come. Mokadto ang kabahin sa pamahayag ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at ubangan sa mga 150 ngadto sa 200 ka mga delegado gikan dinhi sa nasod sa lain-lain nga kanasuran pinaagi sa Asia Pacific Economic Cooperation APEC Business Advisory Council kon ABAC meeting diha sa New Star Convention Center sa SRP dinhi sa Dakbayan sa Sugbo. Minutos pasado alas 12, arita sa dugang mga balita. Mahigala 19 anyos nga dalaga giyong gikidnap diha sa
matumbo sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Atong paminahon ang report pinagi ni Dario Hill. Baod ay nga kadilian 19 anyos gidalaga sa barangay Talamban ng siyudad sa Subo gibilin sa nag-ingon nga kidnap nini nga usa ka babae nga sakay sa usa ka itom nga van nga aga baog pagpanginap nahitabo alas 9 kagahapon sa buntag didto sa may matumbo sa siyudad sa Lapu-Lapu. Usa ka 19 anyos nga dalaga aga biktima. Dito maglangan ato ikauban ang station commander sa Lapu-Lapu Police Station 5 nga si Police Major Dexter Basirgo. Kita po ni kahapon mga alas 8 pasado sa buntag diri sa sitio Matumbo, Barangay Pusok. Allegedly asalin sa biktima na barangay staff ko ito mo may naglakaw siya pagawas niya ay black na van dahil babae nga ni gawas ko itungol sa iyaha makita siya o picture ipakita na picture hindi pa yung kailan pa siya and then all of a sudden ang iyang sa kamot ni alagpay niya nagtapon sa iyahang baba na ay kuwan ko ng paungangit o niya nakatulog siya wala sa imalay na makamakto na silang siya somewhere in part of between Talamban and Kantungan. Alam mo na, between Talamban and Kantungan mo na iyang wala mo lang isubay kami niya gusto nagkandak sila follow-up investigation ng ato ang witness test investigator ko at tawaran sila dito nag-follow-up ilagay klaro kung naglahin mo lang gabi yung adlaw. So isa man nga babae doon? Isa man nga babae singan? Sinuribian niya sa ato Daga pa ni daga. Dalaga ba? Nalim siya yung uyap, pero ang yanto sa kinikaran ng uyap, pinagawa ka yung uyap. So, moto na malaka na sila. Kung niya ang kinikaanginahan, nakagawa sila informasyon mga nagdiskusado na ang ilang anak dalakaw diya na sa bridge. So ilang isugat, niya mo itong si mga pagkasingkos na pi, diri na sa ito ang police station. So gabiin na alarma. Buntag na itabo. Gabiin na buntag na itabo, gabiin na alarma. Tuod kaya ang babae ko no, nakamatko siya tuod dito somewhere in Mulgay, somewhere in Talamban, together with kanang minor na batang lalaki. Katong minor nga batang lalaki gidagit mo to. I don't know, hindi siya kakon, kapila pa ito bitalan, basta kay puyong silang duwa, talisay mo kung puno siya, atong bata lalaki, puyong silang duwa, panagat pa doon sa kuwana yun, sa hayat, so, hayat pa to, napalong sa kasada, so, mauna, naglakaw na siya, ikan dito sa lampan pa doon, dito sa Lapu-Lapu, kaya mahalong pa siya masakay, kay para sa taxi, di ba sa unungan, kaya, nagkabulingit pa siya kayo, hugaw na kayo. Sa to pag gidagit na sila sa baong katong mapilihing babae atong sagari sa ban nga gitambog na dito. Ihulog lagi mo na mo ang isuta karon kung sa motibo ngano gidagit ang bata unya ako pa sinisiyang kwan kanang ipadala sa pingko ipa-medical kung nabay report o sa nito kay Unsa man ni estudyante man ni nga dalaga lol? Okay, so pastilan. So lahi po niya atong sound maron na basa ko post ba nga aduna poy gi-attempt siguro to nga upat ka mga batan-ong babae nga gi-attempt nga dagit. Lahi ko to kato Photoshop model naman to. Diha gyud po na sa Lapu-Lapu na itabo to no katong ilang upat katong lahi po to istorya diha po sa Lapu-Lapu to nitabo. Dito to sa barangay Bangkal. Dili to mong area. Bangkal. Ako atong area. So mo lang gila ang taga-Bangkal tong buwan. Taga-Bangkal tong pagkabuhok sa ako atong area gihapon. Pero ang ilahang kanang meet up transaction area sa station ko sa X Mall. Okay. Area sa station to dito
nasugod ang ilang transaksyon na paupat na buhok. Dito nasugod, iba pakita sa TV nga ang mga bata nagkaway-kaway pa, na nakaya sa motor, voluntarily, makita na to, basta kung saan nila. Si Parit, kani karon imong harod yun sa imong area, mo ni klaro, o mo amang gani. Klaro, o kini ako ang area, klaro kini abduction, sa kitatapan man lang yung papakuro ng motor na conscious siya, pero di pa nakadetermine kung sa motibo man, kuhan siya. Okay, gamit siya mo ng palauman sa natumayo ato investigasyon para ma-determine yun na to kung sa ginawa. Oo. Sige mo, follow up yan kon. Atong paginabi ngadto sa Station Commander sa Lapu-Lapu Police Station 5 nga si Police Major Dexter Basergo alang sa DYL News labing mo tinahod nga Radio News Organization Subo dari Will. May kalamo nga person sa mga balita gidalit sa may kabubuton sa Oriental Port and Allied Services Corporation, OPASCOR. Basta OPASCOR, sure ang future sa mga trabahador. Ang kakugi maghatag yud og swerte. Human sa daghang katuigan, pagtrabaho sa pantalan, pagpato sa singot, paghingos og abog, pag-alsa sa lena ay mga kargamento. Niabot yud ang panahon nga napanag-iya na sa mga mamumuo ang Oriental Port and Allied Services Corporation o PASCOR, ang giilang labing malampuson nga workers enterprise sa tibuok kapupudan. O PASCOR, ang exclusive nga cargo handling service provider sa Cebu International Port kon CIP, usa na ka world-class port operator. O PASCOR, usa ka kamatuoran nga mga kapos nga anak sa singot, may katakos ug kaalam pagduma og mga dagkong negosyo nga naghatag kanila og desenteng panginabuhian ug pamilya. Basta o PASCOR, sure ang future sa mga trabahador. 30 minutos pasado alas 12. Di ako lang i-acknowledge karong higayuna, no? Naglanog-lanog ang DYLA diha sa Mansueto Subdivision, diha sa Bulacau, sa Dakbayan sa Talisay, sa Disamparado family, sa ilahan ni Ma'am Ami Disamparado o Odyssey Disamparado. Gispikiran gyud, no? Ang ilahang radyo diha sa ilahang compound karon mao naglanog-lanog ang DYLA. 30 minutos pasado alas 12. Ang mosulod nga person sa atong mga balita gihatod sa Metro Gaisano. Come to Metro's biggest annual appliance event. Elevate your home with the latest appliances with our Metro Appliance Mega Blast. From July 21 to August 31, experience incredible savings of up to 50% off on selected items. Pay lighter per month on Metro's 0% interest offers on installment plans up to 12 months on major credit cards. Metro Reward cardholders are in for an exclusive treat, the 99 peso deal. See poster mechanics for more details. Per DTI Fairtrade FTEB permit number 169699 series of 2023. Ang hepe sa kapulisan sa lalawigan sa Sugbo kinsa ang courtesy resignation gidawat ni Presidente Marcos ug apil tungod sa giyong kalambigitan sa illegal drug activities. Magpabilin pagyud gihapon siyang pwesto diha sa Cebu Provincial Police Office. Kini bisan pa sa kabug-atan ning maong isyo matod sa kapulisan diri sa Region 7 pending sa issuance sa opisyal nga order gikan sa Philippine National Police Headquarters. Magpabilin si Police Colonel Romel Ochabe, isip hepe sa kapulisan diri sa lalawigan sa Sugbo. Si Ochabe naapil ni sa 18 ka mga police general and colonel nationwide nga gidawat ni Presidente Marcos ang courtesy resignation usa ka adlaw human sa State of the Nation address o giingong tungod ni sa kalambigitan sa gidili nga drugas. Gawas kang Ochabe, naapil sab ang pipila ka mga taga Cebu o mga kanhi Cebu based nga mga police officers ang usa sa mga prominente kaayong diha sa listahan nga
ang courtesy resignation ang gidawat mao ang kanhi opisyal sa kapulisan sa Sugbo kaniadto karon nahimong hepe sa Caraga Police nga si Police Brigadier General Paul Labra Dasikan. Si Otsabi Labra o kabanan padayon nga nagpakahilom aning mao nga isyo. Si Police Lieutenant Colonel Gerard A. Spelare ang tibamba sa Police Regional Office PRO7 ingon nga di pa sila magkakomentaryo sab niini hangtod nga dunay opisyal nga kamanduan ang ilang uluhan nga buhatan. Matod ni Pilare, hangtod nga why official communication o official order di nila mahimong mahilabtan ang hepes kapulisan din sa lalawigan sa Sugbo. Si Pilare niingon nga ilang andam nga ipatuman ang kausaban sa leadership apan ang bisan unsa nga movement kinahanglan gyud og official nga order. Mga outstanding lopong tagapamayapa sa Mandaue gihatagan og pasidungog og incentive sa local government unit ato pabinawon ning report pinagi ni Lee Antojado. Jhunnex subay sa kaning programa sa Department of Interior and Local Government kun DILG gipahigayon didto sa Dakbayan sa Mandaue ang tinuig nga paghatag og insentibo ngadto sa mga barangay, partikular na sa ilang mga lupong tagapamayapa nga nakahatag og exceptional nga performance sa pag-maintain sa kahapsay ug kalinaw sa ilang mga lugar. Si Mayor Jonas Cortez nagkanayon nga adunay top 10 performing lupong tagapamayapa ang ilahang gihatagan og plaque of recognition o appreciation. Lagip na pod ang top 5 nga nakadawat og incentives. Matod pa sa mayor nga champion ang barangay Subang Dako nga nakadawat og incentives nga maabot ngadto sa 100,000. Second runner up ang barangay Bakilid nga nakadawat og 75,000. Ika-tulo ang barangay Tabok nga nakadawat og 50,000. Ika-upat ang barangay Ilabugon nga nakadawat pod og 30,000. Ika-lima ang barangay Tipolo nga nakadawat pod og 20,000 pesos nga incentive. Ika-unom ang barangay Kanduman, ika-pito ang barangay Kasuntingan, ika-walo ang barangay Paknaan, ika-siyam ang barangay Magikay ug ang top 10 mao ang barangay Mantuyong. Si Mayor Jonas Cortez naganayon o niauhag ngadto sa mga lupong dito sa ilaha nga mga barangay sa Dakbayan sa Mandaue nga ipabilin lang ang ilahang paghatag og serbisyo ngadto sa mga Mandawihanon. Alang sa DYLE News ang labing tinamurag kinahod nga Radio News Organization sa Sugbo, Lian Tujado. Migalang kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo nakabato na sa ilang posisyon ang cellular phone sa murder victim Ria May Tokmo. Katong 19 anyos nga babae kakasang patayng lawas napalgani nga gisud og karton o gibilin kilid sa kalsada sa Tisa, Cebu City. Si Police Colonel Erenio Dalugdog ang hepe sa kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo nang hinaot nga makakita sila importanteng impormasyon sa cellphone ni Tokmo nga makatabang aron masulbad ang misteryo sa iyang kamatayon. Si Dalugdog ningon ng cellphone gibaligya ni sa usa ka lalaki kang kasang naong ni appear sa Hulagway nga karon giila sa kapulisan nga usa sa mga person of interest sa pagpatay sa 19 anyos nga babae nga taga Davao del Norte. Si Dalugdog niingon nga ang person of interest ni baligya ni sa cellphone ni Tokmo sa usa ka buyer dool sa Carbon Public Market. Ang matod ni Dalugdog ang buyer mi-turn over sa cellphone ngadto sa kapulisan. Matod ni Dalugdog siguro kung taga Cebu City kining tawhana posibleng nagi mga nagkaila niya mao ni nga ang kapulisan ni pakatap aning mao nga hulagway ug nagpatabang dinhi sa mga sakop sa media aron mapakatag ang dagway aning mao nga lalaki nga nagsulob og orange shirt. Matod ni Dalugdog nga ang wa mailihing lalaki o doon na sa wa mailihing
nga suspect nga misuway pag-unlock sa cellphone ni Tukmo. Dihang wa ni niya mahimo, nakadesider siyang ibaligya lang ni sa kantidad nga 1,700 pesos. Ang buyer giyong nasayod nga ang cellphone iya day sa murder victim duha ka adlaw human sa pagpalit niini. Sigon ni dalugdog ang buyer na naka-recognize ni Tukmo gikan sa mga hulagway nga naka-store diha sa cellphone. Ang buyer ni bisita ni sa Labangon Police Station aron i-turn over ang cellphone ni Tukmo. Mato ni dalugdog ang cellphone tuana sa Regional Anti-Cybercrime Unit aron pag-check kung kinsa ang mga tao nga nakakontak or nakahimamat ni Tukmo prior sa iyahang kamatayon aron pagkuhag possible lead sa identity location sa person of interest. Si dalugdog niingon kailang gipost ang hulagway sa official Facebook page. Matod ni dalugdog nang hinaot sila nga ang makahimungaong ug makaila ning tawhana mo cooperate og mo adto sa kapulisan. Gawas nini si dalugdog niingon nakatutok sab sila ron sa investigasyon sa usa ka lalaki nga nakuan gyapon og hulagway. Matud pa niya usa sa mga suspect kay nganong naaman sa iyaha katong cellphone sa biktima. Isip kabahin sa ongoing investigation si dalugdog niingon ilang gitan-aw sab ang driver sa motorcycle nga gisakyan ni Tukmo human nga nibiya ni sa boarding house sa barangay Luok sa Mandaue ngatong July 16 ang katapusang adlaw nga nakitaan siyang buhi. Ang motorsiklo mibiyahe ni sa Cebu City via Panagdait Road sa barangay Mabulo ug dayon ni proceed sa may Dan Iscario. Matud ni dalugdog posible nga si Tukmo nibiyahe ni ngadto sa barangay Labangon. Matud pa niya nga wa pa nila ma-identify ang motorcycle driver kang kansang naong dili visible sa CCTV footage agumikan kay nagsulob man kini og helmet. Minutos pasado alas 12. Mangigalaw sa kababae, may reklamo ni file ni reklamo sa iyahang ex-boyfriend nga usa ka Chinese businessman kay matud pa gikulata og gimaltrato siya sud sa usa ka motel diha sa barangay Subang Dako sa Dakbayan sa Mandaue sa iyo kaganihang buntag. Ang suspect gila nga si Gofa Zhang, 49 anyos, taga Magikay sa Dakbayan sa Mandaue. Nadakpan ni sa mga pulis human ang mga guest ni reklamo sa kasaba o kahasol diha nga nahitabo ni ang biktima kang sang identity gipugngan for security reason. Misulti sa kapulisan nga kini mong Chinese nga yang ex-boyfriend ni hulga niya sukad na ron sa usa ka buwan og nga matud pa ni rape niya kaniadto gumikan kay di man siya ganahan nga makig-uli niini. Ang Chinese suspect nasuta ni nga hubog ato sa pagdakop og na-detain na sa Subang Dako Police Station pending sa pag-file og appropriate charges. Minutos pasado alas 12. Tourism Secretary Cristina Garcia Prasco ni pasalig nga suportahan ang mga artist dinhi sa Sugbo. Kini kabahin sa iyahang priorities isip kalihim sa Department of Tourism nga di lang ang pagduso alang sa mga nindot nga talan-awon dinhi sa nasod aron arion og mga turista kundi aron sa ipasigarbo ang mga
maayo nga mga artworks sa mga renowned nga mga artists dinhi sa Sugbo. Karong adlaw gilusad sa Portrait Artist Society of the Philippines Incorporated inubanan sa SMC Side City Cebu ang Hiya sa Sugbo Art Exhibit. Usa ni ka Cultural Treasure of Cebu exhibit diha sa SMC Side Mountain Wing Atrium. Ang mao nga exhibit giapila ni sa mga lokal nga mga artists dinhi sa Sugbo. Din ilang gipakita ilang tagsa-tagsa ka mga masterpiece og nga makita ni sa mga Sugboanon hangtod sa August 3. Gawas kang Secretary Prasco dito sab ang Tourism Undersecretary nga si Ferdinand Kukoy Humapaw og uban nga mga city officials og ingon man ang usa sa mga renowned artist painter diri sa Cebu nga si Romulo Galicano didto sa nga taga Dakbayan sa Karkar. Si Arisgado ang iyang masterpiece nga gipakita ang pasad sa simbahan diha sa Dakbayan sa Karkar. Si Prasco sa iyang bahin ato sa iyang diskurso nagkanayon nga mapasirbuhon kaayo ang Department of Tourism anining mga artworks nga exhibit diha sa SMC side nga iya sa mga maayong laki nga mga artist dinhi sa Sugbo. I'm grateful, first of all, to Tita Marisa Fernan that it is high time for us to foster the Filipino brand, one which honors our history, our heritage, and our unique sense of identity. It is through the work of our artists from Cebu and all over the Philippines that we are able to tell the story of the Filipino, to show the wealth of talent as well as to showcase the beauty of our assets here in the country. This exhibit also falls very well in line with the objectives of the Department of Tourism to expand our tourism offerings, not only to include our typical sun and beach, nature-based and adventure offerings, but also, importantly, to give opportunities to highlight the talent of our artists and the work of local communities and residents that tell the world and show them the heart and soul of the Filipino. Under the National Tourism Development Plan, recently approved by our President, we have identified multi-dimensional tourism and the diversification of our tourism offerings as a priority. What that means is that under the programs and plans of the department, we are giving opportunities for the tourism development and promotion of tourism products that include the arts. And therefore, my presence here, I hope, will convey to our artists and to all of you the unequivocal support of the Department of Tourism for our artists and for the further flourishing of art in Cebu. This exhibit also gives me immense pride to be Cebuano. For in every single portrait, painting, and work of art that we see here, it adds all the more to the many reasons to love the Philippines. Tita Marisa, Mo kato ang kabahin sa pamahayag ni Tourism Secretary Cristina Garcia Prasco ato sa launching nining Hiya sa Sugbo Art Exhibit sa SMC Side Mountain Wing Atrium. Atong usbon kining mao nga exhibit makita ni diha sa mao nga area hangtod sa Agosto 3.
Dito sa lalawigan sa Bohol, usa ka 26 anyos nga babae patay human ang iyang motorsiklo nga gisakyan na crash ni sa highway dito sa Albuquerque sa Bohol. Si Senior Master Sergeant Armando Anino sa Albuquerque Police Station, may ila sa namatay nga si Nelisa Kagapi, residente sa Hagna Town. Sigo ni Anino, ang motorcycle driver si Lia Humadas, 28 anyos taga Hagna, nakatagpilaw ni dihang nagmaneho paingon sa Tagbilaran City. Hinungdan nga ang motor na crash ni sa Barangay East Poblacion sa Albuquerque. Ang backrider nga si Kagapi nagkaangkon og severe injuries gida sa tambalanan apan gideklarar nga dead on arrival. Samtang si Humadas nagpabiling na sa Governor Celestino Galiares Memorial Hospital sa Dakbayan sa Tagbilaran. Andam na sab ang quarterfinal sa inaugural Governors Cup de League dito sa Bohol nga gitakda karong Agosto 5. Ang happy tulog ka buwan nga non-stop og weekly basketball action. Upat na lang ka team ang dunay best records gikan sa tulo ka district nga ni advance ngadto sa playoffs. Ang 12 ka team sa open and junior categories magsangka ni sa single round robin. Din ang top 4 squads moabante sa semifinal sa tag sa kadibisyon. Sa first district sa Bohol, ang Tagbilaran, Tubigon ug Dawis nakasecure og luna para sa junior ug open category team. Ang Luon Juniors ug Panglao Open maoy naka-appeal sa top 4 sa distrito. Ang mga person sa mga balita gihatod sa may kabubuton sa Metro Gaisano. Come to Metro's biggest annual appliance event. Elevate your home with the latest appliances with our Metro Appliance Mega Blast. From July 21 to August 31, experience incredible savings of up to 50% off on selected items. Pay lighter per month on Metro's 0% interest offers on installment plans up to 12 months on major credit cards. Metro Reward cardholders are in for an exclusive treat, the 99 peso deal. See Poster Mechanics for more details. Per DTI Fairtrade FTEB permit number 169699 series of 2023. 11 minutos sa di pa nga alauna. Migala sa dugang mga balita, usa ka babae nga may kaso istapa. Mitahan sa Abiliana Police Station ato paminaw ng report ni Jonathan Caballero. Jhunnex, usa ka babae ang nadakpan o mitahan sa kapulisan human nga naluwatan og warrant of arrest tungod sa kaso nga estafa ug lain pa nga kaso. Nahanakato na detain sulod sa prisuhan ng akusado nga si Juvie Love Grace Espilieta alias Manahi Binti o mas nailhan sa pangan nga Expilita. Nasamto nga pangidaron nga residente sa Daguhoy Street House di Banilad, Cebu City. Ning duol ni sa Abiliana Police Station 2 si Expilita kagahapon pasado alas 3 sa hapon sa Huwebes aron nga mo surrender o muta sa dihang nahibaw-an niya nga nalutsan ni siya warrant of arrest. Ang warrant of arrest giluwat ni sa kapulisan batok niya mao ang kasong kalapasan nga estafa ug ang bouncing check law tungod kay matud pa sa report nga namiki ni si Expilita og cheque sa bangko paghimog transaksyon sa negosyo apan sa tinuod lang wala ni siya checking account sa bangko. Nahug nga pagpangawat apil ng kasong kalapasan sa Article 172 sa Kodigo Penal sa Pilipinas o ang falsification by private individual o ang paggamit og piki nga dokumento. Ang duha ka warrant of arrest gi-issue ni nilang presiding judge Emmanuel Carpio sa RTC Branch 16 Davao City ug ni Honorable Judge Ruben Altobar sa RTC Branch 29 sa Toledo City. Dali dayong gibalhog sa detention cell si Expilita sa iyang pagtahan sa kapulisan apan gitagaan pahinuon ni siya kahigayon nga makapiyansa alang sa DYLA News ang labing tinamudog tinahod nga radio news organization sa Sugbo. Jonathan Caballero.
10 minutos sa di pang alauna. May gala sobra 650 milyones nga kadiri sa infrastructure o sobra 58 million sa agrikultura ang nadaot sa pag-igo sa bagyong Igay. Kinisigon sa National Disaster Risk Reduction Management Council. Sa report ng NDRRMC, miingon 82 ka mga infrastructures ang appeal sa total 656.3 million nga damage sa Ilocos, Mimarupa, Bicol, Western Visayas, Davao, Soc-Sargen ug Bangsamoro. Adunay 2002 ka panimalay ang naapektuhan, 1,848 ang na-damage ug 154 ang hingpit nga naguba. Sa Cordillera Administrative Region, 50.2 million worth of agriculture products ang na-damage, samtang ang na-damage sa Western Visayas nasa 8.1 million pesos. Ang Disaster Bureau niingon ang insidente na nag-appeal sab sa napo ka rain-induced landslide, napo o 3 ka tornado or destructive winds o ingon man usa ka maritime accident katong sa Rizal. Din banchais ka mga tao ang namatay. 5 ka mga fallen trees o pagbaha sa lain-laing bahin sa nasod. May kalahan 9 minutos sa di pang alauna. Atong sutaon ron diri sa kanhi Malacanang sa Sugbo National Museum na of Cebu, buksan ni karong or inaugurahan ni karong hapon na si Presidente Marcos. Ato pabinahon ron ang live report gikan diha sa bagong National Museum. Ato pabinahon si Jonathan Caballero. Atong balikan taud-taud si Jonathan. Mga higala ang live report gikan sa kanhi Malacanang sa Sugbo karon National Museum of the Philippines Cebu. Ato pabinahon si Jonathan Caballero. Yes, Jhunnex live ta karon dinhi sa kilid sa Plaza Independencia dakben sa Sugbo diin pag-inugurahan ang bagong museo nga mao ang National Museum of the Philippines karong taud-taud. Sa pagkakaroon gihuwat pa nato no si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. aron may manguna sa inauguration program kay gikan siyang pagtambong sa APEC Business Advisory Council kun ABAC nga gihimo didto sa No-Star Hotel sa may SRP. Mulaw siya ron inikalaw na sa hapon aron formal nga ablihan ang maong bagong National Museum dinhi sa Cebu. Ang kini nga museo na karon akan hining building gipanag-iya sa customs kaniadto din gitukod ni sa tuig 1910 dinhi dapit sa Plaza Independencia dol sa Fort Transito. Ang karaang balay sa customs gitawag ni Aduan Building. Ang tud karon nagpabilin nga nagbalog og nagtanyag og makabungog nga talan-awon sa baybayon sa Cebu sa syudad. Nagsilbi sa aktuyuhan ang Aduan sulod sa 94 ka tuig ug nakaluwas pa gani og daghang mga tao sa pagpamumba sa kaniadtong World War II. Niadtong tuig 2004, ang Aduana Building ginhimong Malacanang sa Sugbo nga nagtumong sa pagdala sa nasudnong kagamhanan nga mas duol sa Kabisayan. Pag tuig 2013, ang building giuyog sa 7.1 magnitude nga linog hinungdan sa pagkaguba niini. Apan pagka tuig 2019, ang Old Customs House gideklarar nga national nga kultura nga bahandi human nga kaniya gi-renovate
ug niadtong Disyembre sa samang tuig gihatagan ng Pilipinas og patungod sa pag-convert sa aduana ngadto na sa National Museum. Ang National Museum dinhi sa Cebu adunay mga exhibit nga nagkuha sa diwa ug kabilin sa Cebuanon, lakip ang adunahan og lain-lain nga biodibersidad sa isla, yutan ng mga bahandi, etnografiko ug uban pang mga tradisyon. Ang bag-ong museo nag-host usab og espesyal nga eksibisyon nga nagpakita sa mga buhat sa arte gikan sa Philippine Center sa New York ug sa dili madugay magpakita sa mga buhat sa arte dinhi sa Subo. Karong umabot Agosto 1, 2023 ang National Museum of the Philippines pag-ablihan na sa publiko. Magpabili ning abli gikan sa Martes hangtod sa Domingo sa alas 9 sa buntag hangtod na sa alas 5 sa hapon ug maghimo kining libre ug walay entrance fee alang sa tanan. Samtang karong taud-taud ang pinakauna nga National Museum sa Cebu formal na ni nga inaguluhan nga pangunahan ni Presidente Bongbong Marcos Jr. para mahimong abli sa tanang katawhan alang sa DYL. Jonathan. Yes, Jhunnex. Kumusta diha sa area karon? Kisay nanabay mga opisyal diha ang security kumusta? Yes, bago lang naabot di rin si Cebu City Mayor Michael Rama o nagsunod ni sila ni Governor Gwen Garcia apan sa pagkakaroon ni suway ni sila sulod maning museo apan ang media dili papasudlon, so ang mga high officials lang usa ang gipasulod o gipasuloy gipatanaw o sa atong palibot na nandiri ang mga kapulisan nag-andam na ang mga security sa pag-abot sa atong presidente o sa tanang eskina makita nimo nga naay mga pulis gikan sa SRP hangtod na dinhi sa Plaza Independencia sa syudad. Okay. Salamat kay nimo, Jonathan. Mahigala si Jonathan Caballero. Pabutan ninyo mga higala mga updates nining pagbukas sa National Museum ang kanhi Malacanang sa Sugbo at ang usbon open sa public August 1 magsugod karong Martes unya kutob kuno sa adlong Domingo libre pa ni no sa pagkakaron. Munang katong ganahan mo tan-aw sugod karong Martes pwede na mo mobisita sa National Museum. 3 minutos sa di pangalauna mga higala. Ang usa sa mga survivor sa nalunod nga motorbangka dito sa Binangunan Rizal niingon nga wagid sila makasulod og life vest. Ang aksidente kagahapon sa hapon nakakalas dig 26 ka kinabuhi o giingon nga overloaded kini. Sigon sa usa sa mga survivor nga si Mar de los Reyes nga wasay nagbantay nga mga tao sa taga Coast Guard diha nga nibiya ang bangka kagahapon sa hapon. Kay matod pa niya gihapay taga Coast Guard mahimong di ganoon ta sila makalarga o wa sab sila makasulob og life vest. Wa ray mga napo ka minutos human nga sila ni biya kalit lang ni nga nalunod. Matod pa nga ang hinungdan igo sila sa kusog kay nga hangin kalit lang nga miunos unya ang mga tao sa bangka nagpanik og nanagan ngadto sa pikas nga side sa mao nga bangka hinungdan nga natikyaob kini. Megala usan na sab ang nahimong milyonaryo sa Loto. 90 milyones gyud kapin ang nadaog sa Super Loto 649 draw sa PCSO kagabi. Adunay usa nga nagakuha sa winning combination sa Super Loto 42, 12, 25, 5, 19, 18 ug dunay katumbas nga premyo 93,693,905 pesos and 40 centavos minus 20% nga tax. Dunay 4 kabuok nga nakadaog sa second prize or 5 sa winning combination ang natag-anan nila, makadaog sila tag 50,000 pesos. Si
Senador Grace Paul Yamanzares mahinumdum sa 82nd birthday siyang inahan na showbiz icon Susan Ruses kaysa nitaliwan ni atong May 2022. Si Senador Po niingon gimingaw siya siyang inahan og iyan na lang ning gibisita sa lubnganan og gigreet og happy birthday. Ang Dreamscape Entertainment producer sa IPG sa Batang Quiapo og ang lead star nga si Coco Martin mahinumdum sab ni Susan Ruses. Si Susan Ruses ni portray ni sa papel ni Lola Flora sa sikat nga teleserye APJ's Ang Probinsyano nga gibidahan sab ni Coco Martin. Ang career ni Susan Ruses niabot gyud og 70 ka tuig. Og mahigala ni matapos ang atong mga balita karong udto. Daghan gid kayong salamat sa tanan natong mga viewers. Mahigala ang naminaw dayron no dito sa Mansueto Compound, Mansueto Subdivision or Mansueto Compound diha sa Bulacau, Talisay, likod ni sa o sa katindahan no o diha dapit no sa likod sa Tabunok no. Sila si Sir Yuli Desamparado di ay no mo ikusog kay naminaw karon no gipabutangan gyud og speaker ang ilahang kuan dito radyo. Mayong hapon og mayong udto ninyo diha Sir Yuli og ingon man ni Ma'am Ami Desamparado og sa ilahang mga anak no si Oding og ingon man si Yola og ingon man sa ilahang mga kaapuhan. So mayong odto ninyo diha nila pagi mga mensahe diri. Sandra Sanchez, Aljon Daumom, MV Bahian, Clarita Tan, Onia Elmer Garcia, o isa pa ding uban natong mga viewers sa FB o ingon man diri sa atong YouTube. Migala salamat kayo ang atong technician Ron si Kain Thunderstrom Dalugdugan inabagan ta sa atong mga interns gikan sa Electronics Communication Department sa CTU Main diri sa Cebu City dito sa transmitter site si Marciano Lapas. Kini si Jhunnex Napallacan. Mayong hapon kanatong